Usa ka iro nga gianod sa baha sa dakbayan sa Sugbo nakabalik na sa panimay sa iyang mga fur rents duha ka semana human kuso-kusua sa bagyong Tino. Good karma kuno ang nahitabo sa tag-iya sa maong iro dihang giluwas niya ang usa ka babay nga nagkapyut sa poste sa kuryente aron makalingkawas gikan sa kusog nga bulog sa baha. Ani ang report ni Alan Domingo. Way kabutangan ang kalipay ni Emmanuel Llenos dihang nakita og balik ang aspin nga si Heaven nga nibalik sa ilahang balay sa Villa del Rio sa Barangay Bakayan, Cebu City. Matod ni Emmanuel nga wa na nila madala si Heaven dihang nibulog na ang kusog nga baha niadtong Nobyembre 4 tungod sa kalisod niya ug sa iyang asawa sa pagsaka sa third floor sa panimay sa ilang silingan samtang gakugos usab sa uban pa mga gagmay nilang iro. Dihang mihubas-hubas na ang baha, wa na nila makit-i si Heaven, maong dili mahulagway ang ilang kaguol sa pagkahanaw sa ilang iro. Namasin silang adunay makakita kang Heaven, maong nagpost sila sa social media sa pagkawagtang nini. Milagro kayo mo't asa nagikan, doon naman kasi mana. Wag ni kaon-kaon siguro, magbakuha mo ko pagkaon. Mibalhin ang pamilya ni Manuel sa laing lugar, dihang nagbilin og dakong danyos ang baha sa ilahang panimay. Apan padayon silang nangita kang Heaven. Gibalikan nila ang ilahang balay sa duha ka higayon apan wa na nila ikita ang iro. Sa ikatulong higayon, mibalik si Manuel sa gibahaan nilang balay alang sa interview sa GMA Regional TV. Ug didto na gaatang si Heaven nga grabe kaayong nahinangop diha nakita niya ang iyang amo. Feel so relieved sir na nakita ni. Lipay kayo, way ako na kung kalipay bagay. Mo ba ni siya inahan sa among mga iro? Never lose your faith ni Lord. Ako ato, yan ko sa kuno na ikaw na bahala, Lord. Ang nahitabo, mapakasama ni Manuel nga usa ka good karma. Dihang giluwas niya ang usa ka babae nga mikatkat sa postes kuryente aron makalikay gikan sa nagdahunog nga bulog sa baha nga misod silang subdivision. Matod ni Manuel nga dili siya ka maumulangoy apan tungod sa pagpangayo ug tabang sa babae ug sa kabalaka nga makuryentehan siya, napugos siya sa pagluwas ni ini. Giangkon ni Manuel nga nagilty siya ni antong panahona tungod kay nangayo sa og pakitabang iyang 74 anyos nga inahan ug ang iyang anak nga nagpuyo sa laing balay sulod sa ilahang subdivision. Wa siya nahimo tungod kay dili man usab siya makaako nga talikdan ang babae nga nangayo og tabang. Gitugyan na lang niya sa kahitasan ang tanan ug may na lang nga gidungog sa Dios ang iyang pag-ampo. Luwas ra ang iyahang inahan ug anak. Very emotional gyud ko ato sir kay kanang ingko ba paitay din ako maluwas akong mama niya galuwas sa subang tao. Grabe kayo niya. Ingko di po ako binibayaan ni babae kay luoy kayo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.